Niya kita karon din sa may Purok Aspang, Barangay San Jose, General Santos City. Diri ni sa usa ka bukiron nga bahay na sa nasampit nga purok. Then atong nga gibisita dinhi ang usa matud pa ka mga tigulang nga babae, membro sa tribong Blaan nga wala na gipang nagpuyo na nga naginusara o naglisod sa panginabuhi og sa iyang pagkaon. Bikan kay gibiyaan pod kidag sa ihang mga anak. Atong sulayon kay nakig-coordinate kang Purok Chairman Ilnis Kansi sa may Purok Aspang kung para ubanan ta dinhi sa iyang panimalay. Atong makita nga gika-istorya ni Purok Chairman Kansi ang nasampit nga tigulang wala pa ta masayod ug unsay pangalan ani. Chairman. Ayong hapon. Mo na ni siya? O unsay pangalan ani? Yung Alis. Yung Alis. Mga pila edad ani? Cinta kapin. Oh, cinta kapin. Wala na siya mga anak din siya lang usa nagpuyo. Sir usa, apo niya isa ra ka buwan ko. Ah. Mga apo ko ng mga dagko. Dili siya makaistorya og Bisaya. Dili. Sublaan na gud siya. Blaan siya. O siya okay. O kumusta unsa nagsakit daw ni? Kanang siyang lawas daw, wala na siya gibatig sa lawas. Ang kuno ni mata niya kay di nakakita. Di nakakita Kuya si sabi Lola. mo mata kuya mo naman kuya safang man ito mata kuya. Sa ingon Natabunan daw iyang mata. natapunan. Sa lola na yun. Oh. Nanay nakatabon. So nagpuyo lang siya diri sa usa ka gamay nga payag atong liliw ng sulod Daro na iyang kuan. Baglafado saya bola doon sa bae lola. So unsay kuan pautan na unsay ilang pagkaon na chairman unsay Git galam kunaan niya ni fo. Naan sa Togal mlege. fugu. Kami foto siya bo silin. Ito. Yan na. Ang iyang pagkaon daw ginatdan daw ni siya Yan, iyang apo Jim. niya kasagaran nga muhatod daw Yan, siya alis pagkaon na. diri katong apo niya Yeah, isa si bagong Rosilin. Oo. Rosilin ang So wala na siya bana chairman. Wala sa kafifat Wala lang na nga, siya bana. gudul-gudad nga ko dyan nila, kafifat lang ko talbaho, ulit ko to. Kanang mga anak niya nga mismo daw wala sa Wala, katiman tama, sa yung iya. Aha. Isipon sa ilang trabaho sa mga sideline tuba-tuba tapos kapang Sana lang umapod. ko magfandong Tagsa lang sila muuli diri, kag sinima na. Sinima na So sila wala gyud muuli. magatiman sa iya gawas lang ani kauban niya Samot apo. na karon kay katong yang apo wala pud diri, sa risa diri. So tabagonon gyud ni siya chairman sa imong lantaw. Isip Tabangon niya mismo akong kasaksi dito kay Doon taga sa titamdok ka na yan doon, boy, yelo sangat tamdokan, mana ito Ilan edad niya, Chairman? Manito mato, ito tigsabang. Fuli to falim man ifo. Ha? Taga bantem fuli falim. Sa fili-fali, Fuli falim. Fuli falis dong ta fuli falim na taratana. bana yan, mana kaglakat na diro ni, La ta fuli falim ba kre falim. ito. Diktom La gado guru ni fali, yelo ko gado mana tate kaglakat diro sa dokane, sa dok sa ni. Tala wo fali to lagi tamati. Na wo falin foon krini, tambaling fali, ye. Sa iyahang gibati siyang matangan Yala, na karo. ngit-ngit ng iyahang Yelo gado pananaw, ngit-ngit ng iyang kalibutan kuan na. Upat na katuig. Upat na katuig. Pero ang edad niya Edad ani Boy, non sabi, non sulat sa di dalo kong tinaye, man mga 88 sa akong manabana ani kay kuan. ah 88. so mao ni Non mga sulat kabantiro ko di dalo kong tinaye. luoy taon kay ang kahimtang Sa kumaro ko fali ko. nasampit nga tigulang gumikan kay nagpuyo lang siya. Ning gamay nga barong-barong. Then makita ato nga sihag ang iyang bunggong. Man ko Guslot sakang na ang mato ko man dagkog sa lunod ang lalulan. mga salog. Nun sa ulat tukam na la mato ko yan nun. So pangutan na daw chairman unsay iyang gusto sa iyang mata. Chairman, pangutan na daw unsay iyang gusto sa iyang mata, gusto ba niya nga matambalan? Fo. Nun gitak na yam di matam ay. Ha? Gitak na yam di matam. Na kada kaya tarun din na ndo sa kada gumahan ndo sa Ya kaya muteg, le muteg sa pule. ah ko kaya sa mitin na ba ndo sa pagkubayad dunan ni. Ang iyang gusto daw, wala daw siya kanang ingon nga gusto niya may tabo siyang mata. Kay wa gid daw siya kabayad kun saon niya, pero kung na daw mutabang, malipay daw siya una may inana nga tao mutabang Matawe siya. sa boga blabol nunat sa kubunon sa bitadon na ba ndo sa bayad tadon. O sige lang kay chairman, kay basin dunay
Ang mga atong mga viewers chairman mulang taw ani basin na dunay mga OFW, mga kanang mga dunay mga malumong nga kasing-kasing kababayan nato. Kasing mutabang. Ipay ganawa mo karon daw ilnis. Di ganawa mo ilnis kanon. Ilnis. Linlin. Ilnis, pambari mo na ilnis. Sigan mo gara ilnis mo na. Linlin. Ilnis mang ilnis. Okay. Kaya nga ako lagi dyan, Andy. Gusto nang iya nga makakitag balik pero wa gid daw laing mahimo. Naya ano ket, Tungkol sa nga kapobre. kulibun. Kado yun ket. Ay pahangyo na to siya nga manawagan sa atong viewers. Bitak Nga. na yun, manam yun, tik na yun nila ang mutas ang puli. Sa yang ihangyo. Manam na yun, na yun na bagla mutas sa ang mga puli, nagtanaw kung sa mabong tuwa. dore eh. Naroon, mas pa-few ko nun, magmabang loko, yan, bayaw ta. Para bagla mutas ang puli. Butla bolal sa bagti buka bigunay ko bag nun sa bagti bigun daw. Lo ye to problema da ba ye man ni sala lolad lama ta wa ye. Ye. Sa daw? Ang iya daw panawagan, kung daw Sabay, no, sa ulat na matabang, mata, dako na siyang kalipay. Pero ang problema daw siyang mata, tungkol kay murag na daw nga, murag mo si lihok dito, nga kuan. Sa sul ilalom mo lang di siya kita. Muna diya ang panawagan mo ng Nun sa saya tamyak din ni. Yes ta tapok mado may dul. Manando kakal manan mato man ko kakal. Nakanto na yun na mato o sa mata non wala ra non ni manan yere. cinta sarado. Sige kay atong hangyon atong mga viewers nga pasend na sila matabang. Inagi sa atong pag-send og kaning mga stars O, og bisa mula sa matawang. Walo ko na ta. Yung medyo. Pero la mo itel. Lo. Ikaw mo pa. wala di buta na gid siya. Along to ko taon. Murag na siya nakuha ng Banag-banag lang. Hindi na din siya lubog na daw kayo. Wala sa klaron, wala sa may tun. Sige lang kay basi kaluyan ta sa atong mga viewers. Basi makatabang sila para ma-check up nato yung mata, German. Sa doktor og siyempre ang doktor mo determina anaon niya og unsan na iyang mata ug unsay ang kaya pa ba tambalan o operahan mo na atong buhaton Sirman. So, salamat Sirman sa imong pag giya sa mo dinhi. Kini sa atong usa ka lola in town. daw sir o 1943. Pila edad? 1943. 1943. Oh, sa to pa sobra 80. Okay. 1943. Sobra 80 na ang iyang edad. Okay. Matod sa silingan. So daghang salamat amo ning usas mga atong gihinaan dinhi nga nagkinahanglan og tabang gumikan kay nagbuyo nga naginusara og wala na matagad sa iyang mga anak. Daghang salamat kang Chairman Kansi sa Purok Aspang, Barangay San Jose, General Santos City.